Hello mga kamags, this is Engines TV. Welcome back. Karon mag-reaction ta sa usa ka kanta nga ikanta sa duha ka magpumari. Oo, atong reaction ni nga video ug unsa gid kay ako ni natanaw. Natanaw naman ako pero akong ikuan sa inyo kay nindot gigayo. Promise nindot gigayo sila manganta gyud. Magpumari ni sila duha. Okay? O di na ta magdugay. Pero sa uban diha mga bag-o wala pa naka-subscribe. Subscribe na mo, i-hit ang notification bell para ma-update mo sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para ma-rekomendo na YouTube sa uban mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige. Pag-expect mo nga atong putol-putulon ha kay para matuman ta sa rules para dito makapiright. Okay? Sige, magsugod na ta. Wala naman tayo gilaing gihuwat. Sige. Okay. Sugod na ta. Gwapo sa naman yung sila mga nagikugos o mga bata ba. Okay. Kahit ba hindi sabihin ay laman ang puso na ikaw ay ako. Unsa man ilang gipuanan gi atinan mo birthday siguro kini sila magkumari man ni sila. No, oo na nagidaog ko ano mga bata galeo nagikugos ra galeo. Ikan sa silingan na bali ni sila o nabaka ni sila sa dagat baka naligo. Adayon ta. Wagas na pag-ibig ay di magbabago. Okay. Mas na to gamay. Tapos pagkayo duit nga nindot ko mga tingog ng mga nanaya ni. Kaya ang puso sa lukso ng aking dugo, tunay na pagmamahal ay hindi maglalaho. Puso ay ang siyang nakasabi. Nindot kaya po ng mga tingog day. Sa anawara ko na ang ilang mga atong madungog ang ilang tingog nga naagi mga quality ba bali kung ano na to naay mga kurog bali o mga vibrato bali sa ilang tingog sunod ili basta-basta yung nanip ng mga kantaha po kay duwit ba na sila pero nakahibaw man sila kung unsa nga tingog ang ilang pagkaanon. Ang ilang kuan ba ilang role ba diha mga tingog ba? Oh, di ba?
Mhm. Puso Ops. sasabi na ika'y kahati ng aking kaluluwa. Oh, grabe kanindot kayo. Kahit pa hindi sabihin ay naman ang puso na ikaw ay ako. Wagas na pag-ibig ay di magdama, hindi magbabago. Pareha sila mga tag-as og tingog. Oo, magpuli-pulihay ra bali sila sa mga tingog nila nga taas. Ang isa kining ga green mutaas. So ang kining ga pink bali mo ni si ga kuan ga blending pud usahay. Pero maglibog ta kay murag pare-pareha ra mag tingog gud sila. Oo, lindot kayo eh. Lindot kayo na inyong pagkakuan karon. Ay nag-video ni nila. Wagas na pag-ibig ay di magbabago. Okay kayo. Oh, okay. Okay, nadungog na po na ito nga grabe kanindot kayo. Nindot kayo po ilang nga pagkakabar po do. Nangantar na sila sa bidyukihan bali. Murag kini man siguro, murag nangaligo ba ni sila dagat so na bidyukihan dito. O kanang birthday ba kahaan na ba kayo? Ordinaryo ra gud ang ilang ipang suot gud. Nagi-short ra, sunod blouse o t-shirt bali. Nindot kayo, sunod ako gadahom ba? Nakakuan ko na kanang murag na kuratan kong sa ilang tingog. Grabe kanindot kayo. Una-una ra ko na ang tingog nila na ay mga vibrato. Wapo kag quality. Mga sa range nila, grabe katag-as pag mga tingog po di ay. Kung yun na pero ato gi makita ang mga nanay na gid sila o kanang nangaminyo na bali di wa na kayo sila na practice bali sa ilang pagkanta kay hangak ko naman sila na usahay di kaayo maabot pero sa ilang tingog maklaro gid nato ang ilang kuan. Maklaro gid nato ang ilang sa ilang ka maayo sa quality sa ilang tingog ba. Oo, makita man ato madungog kayo. Di ba? Tungog kayo. Sunod katong bahin sa katong green, katong naka-green nga nanay bali nagsulot og green nga t-shirt. Ang iya taas og tingog, taas ang iyang rims. Taas. Sunod nindot pug kayo kay kung imong paminawon sa katong nagpink, maglibog ka kung asa sa ila ang nagkanta ato kay pare-pareha ra silang tingog. Pare-pareha ra silang tingog. Makana ko ba nga grabe. Grabe ni walang ni sila nahatagan og ano, walang ni sila nakuan og kanang hatagan ba nga bali kung ilan gipursige sa una pa nga sa wala pa sila ka bisag karon bisag minyo na sila na sila mga anak pwede man na nila gamiton nga apil-apil sa mga amateur contest o ana man kay ang sa pag improve padibila pagid samot sa ilang tingog yun ana man usama na ang pag-apil-apil sa mga contest. Grabe maayo kay quality sa ilang kuan. Na-miss gid ko pagka kuan ako. Gunahan ni. Grabe nga tingog ka. Ako gadahom sayo nakaingon na kanang kanta. Lindot kay na. Lisod kay na kay ang mga singers pa ana sa original grabe ka mga tagas ug tingog. Diba? Sa inyong kasulti sa atong video karon. I-comment niyo, comment. Diba? Grabe ka nindot kayo. Magkumari ni sila. Sige. Sa mga bag-o diha nga wala pa nakakita sa atong wala pa nakasubscribe sa atong channel, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Paki-like na lang pod para i-recommend sa YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige, di na ta magdugay. Hangtod sa sunod.
Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.